Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Kumusta naman ka, Lala Dolor? Sakit ang akong agtang nga gitahi. Sus, Lala Dolor. Oy, bohi pa man ko agapito. Ayaw paghilak diha. Yang imong batang, Lala. Nadakdak man kuno ka. Gi-examine naman po ko. Pero wa pa may resulta. Maglisod na kog barog agapito. Sakit ibarog. Unsa? Maon na, Sir Ray. Kanus aman ipahibaw nimo ang resulta sa X-ray? Anhion ra ko ni Doc Michelle. Katong doktora ba nga imong kaila og inyong family friend si Doc Michelle Villamor Gallardo. Mayo na nga, doktora. O, buutan pa. Agapito. Nganong, wa man kay timik diha. Ha? Naluoy kong Lala, sir. Oo, siyempre. Looy gid kay idara naman siya. Pastilan, Dolor. Gitahi ang samad sa akong agtang. Unya may sugar pa ko. Kining akong sugar. Kung dunay mo palit ini, ako ning ibaligya. Magkakwarta pa ko. Sinang dolor. Lagi Sir Ray. Kung way mo palit, ako ning ipanghatag kung dunay mo dawat ini. Sus, Lala ba? Sige ya po kumidyak. Sa may mo gusto agapito, mahila ko. Ay, Law marag bang hupaw, ikabala ka na ko, apo. Kaya ranin ako. Ako pa. surti lang na ni mo, Lala Dolor. Oo, ayan mo ang natapi ka, ha? Ngita taglain ka ng di ta mag-uol. Kata tagamay. Malipay ni nga akong gidang regalo sa Clinton yun. Bao niya gipangandoy nga bagong cellphone. Bago ni litis ni kauban sa tintirintin. Mao niya gipangandoy nga bagong yung cellphone. Unang uy baya, milagro. Milagro ay. Wa mo sugat na ko. Wa makabatis paghunong ko sa motor. Baya no? Gi-advance sa na akong boss. Bisag wa pa mi makasugod sa mong misyon to be accomplished. Kabaw ang paglungkab sa dako nga jewelry store. Mao ba gihapong ospitala ang gidadaan ni Madi Dolor? Katong na ospital si Agapito, obre? O nang Basilia. Double purpose ni nga akong pagduaw sa akong BFF. Ha? O sa may naka-double purpose ng Basilia? Una, muduaw o mangumusta ko sa akong Madi Dolor. Og ang ikaduha, kay akong hiluton ang naong ni Agapito. Unsay mong hiluto ng Basilia? Ang nahiwi nga naong ni... kamot day kamot ding Agapito. Mao day akong hiluton kay nalisa man kaha ni. O sa dekas na naway sa dagway ni Agapito? Dili naman na ikatingagod, obre. Kay makita manggod ang... Husto na ng Basilia. Dili na ta magisgot, ana. Para! Akomplete, oh. Imo ra na, obre. Wa ko'y labot. Manaog sa kunoy, ha? Obre, ang ako din plite. Plite lagi mo diha nang.
Aguroy. Time pa, Mr. Driver, time pa ha. Wa mo day ko makadag pitaka, oy. Kining Mr. Driver, kung okay lang nimo ba, free lang sa cosplete, ha? Ay, kung dili ka mo sugot, okay rag, adto katog sa amo ko sa kagabi, kay, maayo para ba kay kung mo shuffle. Unsa man? Unsa man? Oy, hala. Hala, sorry. Narong turn ko. Manaog sa ko. Nagkasulti ni sa imong doktor ng dolor. Na-dislocate ang imong bukog sa batang. Unsa sir? Unya, Basin og operahan ka. ayaw sugot lala ha. Nga naman agapito. Na-dislocate na ng daan ang imong batang. Kay nagtakili na magani kang maglakaw. Unya, pirahan ka. Di ko sugot sir. Hala na, di ko sugot. Ha? Nga naman, agapito. Sus, ginoo ko. Gurs na tao na lala, oy. Di din na niya kaya nga Operahan siya? pirahan pa ng batang. Ay, sugot lala ha. Ayaw biyagyot. Ay, salamat kay natultulan ako ang imong nahimutangan, Madidolor. Kumusta naman ang BFF kong gwapa? Ay, ni Amad de Basilia. Nabunutan sa di malas. Ay, mao na giingon, Madi, nga ang kinabuhi sa tao sama sa usa ka ligid. Mupaibabaw, mupailawom. Kana kay nakasugat kag mga dimala sa imong kinabuhi. Ang imong ligid sa kapalaran naa pa silawom. Ang akong kahimtang raman untay imong gikumusta ba, Madi Basilia? Nga na bang kataas ba sa imong litanya? Ay baya, si Madidolor mo ra magkagjasnaw pa na ako, oy. Igod ini naman yung kusukat patas mga batanon pa ba? Excuse me, oran ninyo, ha? Agapito, may mong magsulti tos gawas? Ganong mo gawas pa man mo, sir? Anhin na lang din mo sa surbag sulti ni Agapito. Kuan manggod, manang. Gimanang man tawag ko di mo, sir. Oy, ay, paniti ko, sir, paniti ko. Apas makaingon kag, wow, sweet corn. Agapito? Ha? Tara sir, eh. Ay, nganong magulanon magdagway ang ibong apo? Ay, dili lagi siya musugot nga operahan ko, Madi. Unsa? Madidolor. Okbon ang ibong kasing-kasing? Musagbat ko ha. Ngano naabot makag-ukap sa kasing-kasing ng Basilia? Ay, salamat taon kinitingog na gyud ka. Ave Maria, be na ako gistatua ka dihang naglingkod, obre. Di lagi kong sugot sir, eh. Gurs naman gunas na lala dulur. Kagwanta ka na sa kasakit sa operasyon. Agapito, dako kong pagsalig sa mga doktor nining mga ospital. Maluoy kong lala sir, oy. Nala. Mungutan ako sa higalan akong doktora, ha? Kang Doc Michelle Villamor. Kung unsay lang opsyon nga di lang ipaagi ang operasyon si Nang Dolor. Kana sir, kana sir. Mas labing maayo kung naay opsyon. Unsa ganito yung opsyon sir? Naunsa day mong duha, Madi Basilia, obre. Nangaunsa mo? Kabantay ko bawa mo'y tingganay. Ay, ingon ini manggod ni Madi. Nagkuyog mi paingon din he, nanakay mig jeep. Unya kay mi pliti raman sa iyahara. Unya na naog. Ay malain sa gyud ko, Madi. Uy, kay dawaw man ko sa driver gawa ko gihatag ga pliti. Gibiyaan man ko ini niya. Ikaw rin nalain ng Basilia? Walay kwenta nga nalain ko nimo? Ay shush, kagamay ra biya ato kong nasulti. Kay unsa may imong gisulti di ay, Madi. Ay da, katuragong niingon ko nga. Lala dulur. Oh, Agapito, nagtingsi naman lagi ka. Ngano ka? Pagabuang lagi ng anak ya.
Ipalitan nag cellphone ya wa duwata. Ya wa makauyon, kay bati ko no. Iyang ganahan kanong tintirintin. Baya, grrr. Asa man ni maliwat anak ka, uy. Hay naman to. Clintoy! Clintoy! Dong! Dali sa ka magsulti tagbalik. Baya ni mo, eh. Gimingho ko ni mo, dong. Unya dili ta mag-istorya. Dali! Dali sa diri, dong. Clintoy! Agapito, okay ra ka din nga ikaw rang usa mo bantay ni nang dolor? Okay ra ka, Obre. Sige. Sultihin lang kog magpapuli kag bantay ni nang dolor ha, kay andam ra man ko mo bantay niya. So, salamat kay Obre, oy. Ato na ko ha. Pag-amping, Obre, ha? Magamping yun ko para ni mo, Agapito. Agay, kagilong. Nang dolor, ato sa ko nang. Ay, natuog naman dinis ng dolor. Natugo na sila lalolor kay taas man gunig sugar. Pero, sigihan pa siya injection sa nurse. Aron maubos ang iyang sugar. Bantayanan yun kaayo ng ingon ana, Agapito. Sige ha, ato sa ko. Pero mubalik na ko dayon din hi. Awan sa man doon na kay pada? Naunta, Unsa man na? dadaan niya kung kasing-kasing, iuban bisag asa ka paingon. Sulok! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!